Panumutan nun, manulis pa. Ilang problema na. Kay, Sa may katambag ni mo nila tay. di lang kumutambag kay di man ko parehas uban ng mga labot. Grabe ni mo tayo no, bisag yung siti uno na ka tayo. Nanginay na sa Kumbate ra gyapon ba? sa wa magani tikat pa wa pa madaot ako tikat. Tikat na Sa sikreto ni mo tay, anong taas ko ba kinabuhi ron tay? Awa mo ko rin, namura man na ikon, mao ka tong ang doktora pagkatong kuan ko. Mutana siya kung sa'y maintinan ako. Huwag ko mag-maintain ma'am. Na ako i-maintain ma'am. Siya unsa man ko pula po. Wala po rin mong sikreto. Oo, amura na. Pero taas kinabuhi tay. Watak ibaw. Gusto ko, ganyan lang ko ba? Watak ibaw. Watak ko po. Ini So kagabi. taga-adlaw juga maginom ko po tay or Naikwarta. panagsara, panagsaan. Oo, naikwarta. Inong ka, pero ba? Sama-sama. Tuog lang ka dito. So pula po rin gyud mong sikreto tay. Wala po, sa gulanan ako. Sa gula ni mo unsay sa gula mas pula po tay. Ganun ko, soft drinks. Ha? Soft drinks. Soft drinks. Sa usa lang nga botelya tay no. Gamay na ko. Hindi kayo no naman ko niya. Hindi naman ko trabaho. Kahit lang ko yun yung kalkay. Wala ko lang trabaho. Wala naman din. Puro mga minyo ako mga bata. Ako wala na ko. Kanina akong kinabuhian. Dahil para mabuhi ka. Hindi nga ito mga ayos. Panumutan nun, manulis pa. Ilang problema na. Sa may katambag ni mo nila tay. Di lang kumutambag kay di man ko parehas uban ng mga labot. Wala tay, advice lang. Advice lang. Pwede ma-advise ka. Huwag mo tuon nila. Huwag di mo tuon, kawa tayo kumain mo. Tay, imo na tay. Imo na na. Imo na na. Wala kita gamay ko magsukli tay. Oo. Imo na na, imo na na. Salamat kay ha.